Nga nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasya silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balitana. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Recorded by X Thunder Gaming. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. May gipatay sa dekap? Odo, nating, doon lagi patay. Kining. Hilom diha, oy! Ano ba ka, oy? Naglalis man noo diha. Nag-anam kadaghan. Urbida gabi tulog ka buok ang nakitaan nga patay. Ang tanan, ulos may pinaakan sa liog. Ugwa na'y mga dugo. DJ, Musay DJ. dugo. Vampira nagabati lagap. Kaway ayo, biya ni mo kaling. Oh, nanday. Oh, saban. Sa bambira. Vampira nagapaakan na nila. Tinay. O kinalang mangandam kita tanan. Batok sa vampirang Claudia Ogrofo. Apila sa Bilya. Bilya? Oh, ungo na sa Sibilya. Nga anak ni ng Tiryang. Mauna, Babay, Tinay. Ay, nag-apil-apil. kinala mo apil ko ay. O apil yun ko. Kinaibaw mo ko tinuod. Kining. Tagabakining Kinsa mo, magyud na sila Claudia o Grupo. Paghilom diha, nanday nga paghilom diha. Hain man na sila. Kinahala makita ng ilang taguanan panahon sa adlaw. Kay masunog man na sila kung maigos sa silaw sa adlaw, Kap. Sigurado lagi ko. Sure good, sure. Ay, ayaw lang paniguro, bay. Kaya huwag ebidensya sa mga ungo. Kumain sila. Kung dili mo mutuon, aw naroon ninyo. Mudaghan pag mamatay din sa ato, kung dili mo mutuon ako. Sige, diyan na mo. Ay mugtoo. Kineng. Ayaw una, Tinay, ayaw una. Kap. Ano kap? Din magyug kagikan ng kasayuran nimo. Bahin anang mga ungo nga Claudia o Grupo. May istorya tamang yun ni Kap, Oh, no? kana, May istorya kana. tamang yun eh. Abi ni mo, Kap, ilaw ta ko patyon. Ah. Pero naluwas ko ni Luis. Usa! Ano ka? Pero asa man sab nato pangitaon ang duha ka ungo? Aw di, sa mga lugar nga, dili masud sa adlaw. Langob. Oh. Ilawom sa yuta. Oh. Ilawom sa lungon. Oh. Kano kapo na? Sa misteryo ta, mangita na. Bay, Tinay. Aw, oh! Dakog yung chance nga makitaan sila sa sementeryo. Sa mga musuliyo. Unya ko ninyo sila makitaan, Kap, no? Tusukang ilang kasing-kasing sa tinalinsang kahoy. No. O dili ba, putli sa ulo. Wala ka.
Kining. Ay, kung ano ka? Sige. Amo nang suwayan ang imong tambag. Pangitao na to sa minteryo ang mga ungo. Sige. Ato na ako, Kap. Ato pa ko merkado. Kining, tinay! Unsa naman sad, Kap? Nilakang ka na ba ayaw na? Unsa naman sad, Kap? Diin masab ka mahibaw anang imong mga pamaagis pagpatay sa ungo. Sa sini, Kap. Matanaw ko sini. Hmm? Sige, ato ako. Bye-bye. Sini? Oh, mo na kap. Sini. Mo nang ikaw kap. Ah, Pangandam. ha? Kay putla na kas-o. Muat bang kagyud ako, Nanding? Mudagan ka sa kapitan. Pinoar na Para magpatyon ko nimong buanga ka. Joke na kap. Di ako nakagaba. Kay mananaw sa mix ni Bay Tinay. Diyan ka mo pananaw sa mix ni ha. Sige, aray na kap. Ay, abag. Sige. Hala, nakadungog mo ato. Suwayan na to kay ang minteryo. Pangitao na to ang mga ungo. Nangasi din ni pagilom diha. Pangitao na to mga ungo. Nangasi din ni sa tong baryo. Bay, Oh. bata ko. Ding, asa man ka? Nagyuba ka? Uban ko nimo. Uban? Ginawa sa oy. Mamatay biya ka diha. Bay, sigurado gyud kasi mong gisulti. Katong gitambag nimo sa kapitan, ha? Tinuod gyud to. Ay, ulag, kiting. Ngano di ay? Nagduha-duha pa ka na ako. Nagtuod yung ka na buang ko, ha? Bay nanding? Awa man, nagtuog taon. Aw. Bay te kaya magtuog kung buang ka. Kunwa ka mo tuon ako. Ay, tuo. Pero, panagang nalandaan sa mga ungo, ha? Tuo lang ko nimo bay. Ano ta madali, pero bay. Tinuto imong gisulti nga si Luis ang miluwas na noon. Miluwas nimo gikan duha sa ungo. Si Luis lagi. Tinuusab nga ungo si Luis. Ay, tinuod lagi. Pero secret lang. Kung mauna, mamalbali nag-ungo og tao si Luis. Adili, oy. Buutan mo na siyang pagkabampira, ting. Di mo na siya mupatay tao. Sigurado ka? Di na siya mamalbal og ungo? Ungo og tao? O, lagi. Siya magkani mo tambag na ako sa kumbuhaton. Aron dili ko mabiktima nila ni Claudia. Claudia Ungo. Jesus. Tinuod kita yung magisulti bay. Kay serious mo kikagnaw. O, lagi. Kuyaw din niya itong dapit no. Ding, kinahanglan makitaan na to sila si Claudia Ungo. Sa? Kita yung mangita nila. Recorded by X Thunder Gaming. O, lagi. Sa adlaw ta mangita nila ni Claudia og Rufo. Kay sa gabi, gamhanan kinabampira, ding. Misaka na sa dakong ang akong kabuhi bay. Ha? Lain na sung gibati oy. Unsam ray gahom anang mga vampira bay. Ari ha, pamati, para kay Bawjo ka. Oh. Suma pa sa kunabasa sa librong itom. Kanang mga vampira, Oo. makahunghong na nimo. Makapatakod na silang pagkaungo. Unya, makahipnotize na sila nimo. Makasuko ba? Makausap sila silang bayhon ngadto sa mga mananap. Mauna kana ang mga kwaknit nga gikan sa aninos tao bay. Oh, na. Oh, anino nga may mong kwaknit? Tinuod giday nang dunay ungo dinhi sa tong dapit no. Oh, laki din, tinuod. Mga malditong ungo o mga buutang ungo. La! Unsa man kaloy? Makuratan mo tagi mo. Ay! La, yan ang atong mga pangundra sa ungo la. Awa o. Dagan kayo ni. Kadagang kun anang ahos ni imong gida. Aw, para na pang unon sa mga para unon sa mga ungo ulal. Hanggaw man ka. Magpaksyo tagungo. Magpaksyo tagungo. Uy, ikaw rin kaon. Imo din ang nadugay mo. La, doon na sige patay. Mao nga, nagagubot na siya dito sa lungsod. Mauna la. Pero ako na silang gisultihan. Labi na ang kapitan.
kung asa pangitaon ang mga ungong si Claudia ug Rufo. May tuon na ka sa di panulti ni Tinay na din. May tuon ka. Tuon ako, Lal. Kay daganang giungon ini atong dapit. La, walang gyapon ka mutuon ako. Aw. May tuon na. Pero, Ayun nala piro-piro diha la. Mo na, Lal. Ato na ni pagdugmo kung daan ang mga ahos. Atong humbulan og tubig, tagulag birbina, og ato isud ining water gun. usa to? Kani good, Water gun! pusel-pusel ba? Magduwa mo duha? Aw, duwa na gini, Lal. Gubat-gubat, batok sa mga ungo. Sige ding, lihok na ding. Kay mutabang patapangita nila ni kapitan sa mga ungo. Bye-bye. Saman? Unsaon lang kung si Luis ang ilang makitaan. Ungo mga to imong uyab. Ha? Halutuod no? Ding ni pagdali. Kinalang na ako nga inig makita las Luis. Pero kinalang unang makitaan si Claudia. Luis! Magbayad kag mahal sa imong gibuhat kang Rufo! Agawon. Katug na. Dili ko makatug ang maghuna-huna ka, Rufo. Giunay o patay ni Luis si Rufo. Ug dili ko siya mapasaylo ning maungsa. Dili siya makapugong sa akong buhaton ni Inin Dapita! Sakit pa ba ang imong saman sa buko-buko? Maayo na kini ilmo. Ano, wa ka pa may matug. Tungod kay naghuna-huna ko sa posibleng buhaton ni Claudia. Karon nagpatay na si Rup. Aw, klaro na lang nga, manimaw siya kanimo, agawon. Mao ka nagi kabalakan ko ilmo. Pahuan na, agawon. Ako lang mangita sa ilang gitakuan karon ni Claudia o ni Bilya. Oh, ilmo. Sa mga langop. Posible nga naa sila magtago sa mga lagom din ng Dapita. Langob. Ano na? Puno ng ato armas sa tubig nga may ahos ding. Kanya, madot lang ka ang mga unguan ni Bay, ha? Aw, mamasin lang ta. Usay mamasin. O sila ni mo tinay. Eksperimento daan ang imong gibuhat. La, mahog ni nga eksperimento. Nga! Oy, pabahuay mo, oy. Usaw na mo lang kung dili madutlan anang inyong almas ang mga ungo. Nakamoy mapaakan anak nila. Bitaw sa bitaw, sakto gitlo laga. Sa tiguan na naagyo me. Naagyo na ibawaan nga sakto pangutok. Bitaw bay, di lang ta mangitaw ungo bay. Oy, kibasig mapakan ta. Ay di lagi mahimong pasagdalan nato sila. Ganang si kapitan na gyud ang mangita nila. Kay basin si Luis silang makitaan. Dali na bay. Moapas na ta sa grupos kapitan. Di ka mo kuyog ulal. Oy, pagampin mo ha, di lang ko mukuyog. Ay kabalakala. Basta may hayag lang sa adlaw, luwas kami sinadindikan sa mga ungo. Maapas kami sa kapitan nga nangita sa ungo. Ya, tara bay. Manglangtod lang ta paingon sa minteryo. Kap. Oh, sabi ito, Viterio Kap. Wala ba ni Bartibar ka po eh? Kining. Dito, Kap. Istorya, Kap. Kasagbutan na sa minteryo. Oh, lagay. Sandi, wes, sandi. Tugan mataghubag-hubag ni mo. May tingin nga, limpiyuhan na ni mong minteryo kap. Buta na kayo. Limpiyuhan kap, limpiyuhan. Kining. Apila sa mo trabaho kap. Kuan. Uy, apila sa mo trabaho pagkatimas minteryo. Ginapag limpyo niya. Kapitan! Sinayo. Kap, unahon na to, mamo sa liyo, Kap. Tanaw na to.
Bitaw. Kap. Busa, ayaw kalimot ha. Ayaw kalimtis paglimpyos misteryo kap. Okay? Oo, ako raning ipaatiman. Ikay gilimpyo, di kayo mo ipatiman. Kapitan taong ko! Kanagyan, Hala, sige, dali na mo. Pangitao na nato ang mga ungo. Uy! Nanasay patay. Patay, misteryo man eh. Kining, dali na mo. Oy. Atong susihon kung kinsa na sabne. Hain! Hain ang patay! Hala. Hala, Kap. Lagi. Ang tigbantay mo sa misteryo ning ang patay kap. Maugini kap, maugini siya. Ikaw. Dili! Dili. Kuyaw na ning mga unguha. Kinaginot hantod ang tiguang. Kap. Kinahal masusi na ginat na masuliyo ni misteryo, Kap. Kining. Sige, ablihan ang tanang musuliyo. Nining minteryo. No na kap, pangitao na to ang mga ungo na si Claudia o grupo. Kap! Recorded by X Thunder Gaming. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.